Mga igsuon, sa Ebanghelyo karong adlaw, mabasa nato the only prayer nga gitudlo ni Kristo. Our Father. Pero sakit lang una-hunaon kay tungod gasigi na tag-ampo ani kada adlaw, mura na wala nato o basta-basta na lang ang atong pag-ampo. Nawala na ta sa mga mensahe ug mga buhatonon unta nato nga naaaning maong prayer. Maunang dirita mo focus karon sa atong pamalandong. Atong sulayan pagbalik kining 7 ka detalye nga naa sa maong prayer, and hopefully humanin niyo kadungog ani karon. Mabalik ang atong respeto sa maong prayer, dili na nato basta-bastaon nga murag wala na lang ug labaw sa tanan. Balik tagbuhat sa mga buhatono nato nga naaaning prayer. Okay? Sige, number 1. Amahan namo nga anaa sa langit. Unsa may meaning ana? Nga kita, brothers and sisters, and we have one Father in heaven. Pero ang pangutana, ato bang giila ang atong isig katawo nga atong brother and sister? Kay basin unya, ang atong girespeto dili nga siya tao, kundili ang iya lang status. Kung dato gani, politiko or pare or obispo, kagalang-galang, respeto ta. Pero gani makililimos, budigero, waiter, helper, sikyo, basta-bastaon lang natog pangasaba. Number 2, pagdaygon ang imong ngalan. Holy be your name. Ang pangutana, ang Dios lang ba ang atong gidayig? Or basin nasuyop ta sa kalibutan ug naay mga butang sama sa kwarta nga mas gidayig nato gipa ka Dios more than God. Number 3, your kingdom come. Muabot unta ang imong gingharian. Unsay gingharian sa Dios? Remember, sama sa usa ka bata. Humility. Mao dapat na atong itukod diri sa kalibutan, pero unsa kaha ang atong gitukod nga kingdom? Kadaghanan ra ba nato nagkahuman lag eskwela na dato lang mura nagsikinsang hari ug reyna. So ang gitukod di ay ang gingharian sa garbo, mapahitason, hambugiro, arugante. Dili na humility. Number 4, matuman ang imong pagbuot. Your will be done. Kang kinsang pagbuot ang atong gituman tuod? Ang sa Dios? Nakilisod man? Mupasaan man tag cross? Mupasaylo man tag kontra? So posible, ang atong gituman, ang atong pagbuot. Mao ganing naay istorya nganong magpinusilay daw sa videokihan basta kantahon ang My Way. Well, kung atong pamalandungan, tanawa ang lyrics. I did it my way. Basta gani makasarili ta or selfish ta, magpinusilay gyud ta. Number 5, give us this day our daily bread. Nganong this day raman? Nganong di man apil ugma? Kay gustong ipahinumdom ni Lord nato, dapat makontento ta sa unsay naa nato. Kay kung dili ta kabalo makontento, willing tang mutunob sa uban, basta lang mo asenso ta, basta lang mag-una ta, basta naa lang ta on top, atong tumban ang uban kay mamintaha ta, oportunista ta. Dapat kung unsay madawat nato, makontento ta as long as gipaning kamuta nato, and God will bless you.
So every day, kung unsay atong grasya, salamat Lord. Okay? Number 6. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Usa ka pari nag-ingon, dangerous prayer kini. Nganuman, samara nga atong giingnan ang Ginoo, Lord, ayaw sa kog pasaylua kung dili nako mapasaylo sa ang akong kontra. So mga igsuon, unahon day nato pasaylo atong kontra, aya ta mangayo pasaylos Ginoo. And number 7, lead us not into temptation but deliver us from evil. Usahay manggod, kita mismo ang gadala sa atong kaugalingon ngadto sa tentasyon, ngadto sa yawa, kay lami kayo iyang offer. Nagani t-shirt nga bugal-bugal nag-ingon, Lord, lead us not into temptation, for I can do it myself. Na? See? Kita mismo ang gadala sa atong kaugalingon, kabaluta, unsaon pagpaingon sa yawa. So mga igsuon, mauto ang 7. Balik ito, o before unta ta matulog, or makagahintag pamalandong, o gamay nga time, please, atong balikan ang 7. Kung nagtuman ba ta sa maong prayer, atong 7, or basin dito ta mihimo sa unsay opposite atong 7. God bless!